Karong Year of the Dragon, usa ka residente sa San Isidro, Davao Oriental ang nakakuha og litrato sa daw hulagway sa dragon nga miporma og panganod atol sa bispera sa bagong tuig. Ani ang report. Sa litrato nga kuha ni Raymond Alegro, makita kining panganod nga daw hulagway sa dragon. Ang kahayag sa bulan, daw nahimong mata sa dragon nga nagsiga. Matod kang Raymond, usa ka elementary teacher sa San Isidro, Davao Oriental. Pasado alas 10 sa gabi atol sa bispera sa bagong tuig, dihang iyang nakita ang pinasahi nga formation sa maong clouds. 10:30 ato, 10:39 namin sa balcony tanan sa akong mga igsuon ug akong mga pamangkin naglingkod. And then one of my pamangkin sabi niya na tanawa good ang bulan, gwapo kaayos. And then the second time around, ningon akong pamangkin na isa, akong bayo na isa, si Meldix na kanang tanawa mura na jud siyang ulo sa dragon. That's the time nga na ako na siyang gipicturean. Dugang pa niini, mukabat lang matud pa sa kapin 30 seconds ang porma sa maong dragon. Dihang gipost niya kini sa social media. Gilayon kining nag-viral, nagikahingang ha sa mga netizen. Sumala sa Pag-asa, coincidence lang matud pa ang pagporma og dragon sa maong mga panganod. Kataon lang to siya, naging random lang to siya because sa formation sa clouds ato. Syempre kita nag-create kay Year of the Dragon na ta. Hinuon lang kang Raymond, swerte matud pa ang pagpakita sa hulagway sa dragon sa kalangitan sa bispera sa bagong tuig. Apan nagatuog yapon kining pinaagi sa pagpaningkamot. Mas matagamtaman ang swerte sa pagkabot sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Mao ganing ingon ng Ginoo nga lihok tao kay tabangan ta ka. Nya di ka mo lihok unsaon man na. So again, it's about you. Again, sa imuha ra gyud ang kaugalingon kung maningkamot ka, naadjud kay makuha og mapupo, sir. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.